Hi guys, morning. Bagura nakapahuway ang person guys kay bagura na human og kaon. So mahulay sa kog jutay kay karon taod mag nguso na pud ko sa kong lapunon. Okay. Sayang kayo ang init. Tapos dili mo man ang labunon. Paway sa ko gamay kay para makakuan ko. Para dili ko ma-appendic. So, good morning na lang everyone and thank you for watching and God bless. Bye bye.